Sa dagan sa panahon, maayong tiempo, masinati kuno sa Sugbo sa Central Visayas karong weekend, ilabi na sa gustong magsaulog sa Father's Day. Bato sa Pagasa, Visayas, malauman ang generally fair weather nga mo patigbabaw karong weekend. Sa monitor nila, mibalik ang hanging habagat o southwest monsoon nga mao'y nagpasulabi inay kini easterlies o hangin gikan sa sidakan. Pahimangno hinoon sa Pagasa, magmatngon gihapon kay posible gihapon ang taas nga heat index. Mabot og 40 degrees Celsius kini sa Sugbo apan mangandam sab sa mga kalit-kalit nga pag-uwan nga masinati tungod sa isolated thunderstorms. This weekend, most parts of Visayas, including Sugbo, is makasinati generally fair weather. So medyo igang ta and high chance gihapon kining gitawag nato ng mga localized thunderstorms and magdala kini light to moderate with occasional heavy rains.